Sa opisyal nga lakaw isip Mayor sa Dakbayan sa Bayawan, nakiguban si Mayor John T. Raymond Jr. sa mga national leaders gikan sa nagkalaing-laing bahin sa nasod uban kang President Ferdinand Bongbong Marcos sa Malacañang Palace sa miaging semana aron hisgutan ang mga programa nga magdala og dugang kaayuhan sa lokal nga panggagamhanan. Uban sa mga miyembro sa League of Provinces, Cities and Municipalities, gilunsad ang sa Bagong Pilipinas, bawat bayan makikinabang. Diin giaprubahan ang pinakadako nga alokasyon alang sa Local Government Support Fund ubos sa 2026 General Appropriations Act. Lakip niini ang pondo para sa financial assistance to LGUs nga mosuporta sa mga lokal nga proyekto. Ang LGU Bayawan ni presentar usab og proposal nga gamiton ang posibleng pondo alang sa pagtukod og mga farm-to-market roads. Mitambong usab ang mayor sa MOA signing sa Department of Education Nationwide Classroom Building Program. Pinaagi niini nga programa, direktang ihatag ang pondo sa matag LGU aron mapaspasan ang pagtukod sa mga classroom. Ug gani, andam ang Dakbayan sa Bayawan sa pagtugod og mas daghang classrooms aron mas daghang oportunidad ang mahatag sa atong mga kabatan-unan. Gawas niini, nakigpulong usab si Mayor Raymond kang DILG Secretary John Vic Remulla aron hisgutan ang mga hangyo sa syudad alang sa bagong fire station ug dugang nga mga fire truck. Nakigtagbo usab si Mayor Raymond kang Honorable Lenny Robredo, Mayor sa Naga City, kang Honorable Vilma Santos Recto, Gobernador sa Batangas, ug kang Honorable Vico Soto, Mayor sa Pasig City. Usa sa ilang naisgutan mao ang posibleng pagbisita sa ilang mga opisina sa Dakbayan aron tun-an kung giunsa sa Bayawan ang maayong pagdumala sa landfill nga nakapahimong usa sa pinakalimpyo nga dakbayan sa rehiyon. Tungod sa kalampusan sa Project Bayawan ng himsog feeding program sa syudad, nagpahayag usab og interes sa pagbisita ang Executive Secretary Ralph Recto aron makita kung giunsa pagpatuman ang mga programa nga nagpadayon sa pagtabang sa komunidad. Sa kinatibukan ang maong higayon naghatag oportunidad sa Dakbayan, ilalom sa liderato ni Mayor Raymond nga mag-abli og mas ligon nga panag-uban tali sa lokal ug nasyonal nga panggagamhanan. Usa ka dakong lakang alang sa padayong kalambuan dili lamang sa Bayawan kundi sa tibok nasod. Gikan sa Media Bureau kini si John na may bagaan, Ibayaw Baywan, kita ang Baywan.